Hello everyone, karon i-prank na ko akong mga amigo diri sa lain-laing lugar sa Davao, naa sa Butuan, naa sa Maynila. So akong gi-prank sila nga nawala ang ang cellphone. So unsa ka ilang reaction? Please watch and subscribe to my YouTube channel. Kumusta naman kasi nawala akong cellphone sir? Ay, nandiyo ko'y problema karon. Naanara ba itong password? Oo, sao man ni, uy. Nalimot kasi ang password? Naa dito ang password, yan, nalimot ra ba ko? Pwede ka mag-login. Sao man ni, uy. Asa nawala? Ganina dito mamigsa pa. Nagtanaw ako sa mga vlog doon. Oo, na community guidelines ko, pag kuan ako, nawala ang kuan, akong cellphone. Mani, uy. Kuyawan ko sir ay. Ano naman, tayo sana ba ka? Hindi, naman ay recovery. Ang number ato. Ang sao man ni, uy, nag-uul jug ko ay. Nanay ni mong account. Una dito kay gidala man ta ang Gmail nako og kuan, TikTok giusa ra nako TikTok o kanang Gmail dayon, YouTube dayon, Messenger, FB na dito tanan. Naka-memorize kasi mong login. Wala na sir, nalimtan ako pa tong kalkalon. Kanang kuhan ba ako tayo? jupiterginaldo@gmail.com. Naa. Memorize ka na. Pwede ka mo forget password. Pwede no? Ang pag-forget password ni mo, ana, mag-text na sila. Kung mo ang nakikibutang dito nga number, either recovery nga, naman ay uban nga, na-high recovery. Na-high recovery, wala. Naa. Kasabutan na, nakailang email ibutang. Sir Luigi. Wala ba ko laing content ko, giprank ra ka na ako ha. Ako ni i-upload sa YouTube. Ala, sorry kay sir. Mapusian sa bugan. Unya, ay lang ka goal kaya ako sa ni-edit. Wala ko laing content. Naguna-una na ko kung siman. Ako kung kailaan. Okay na ha. Ako mo ni ikuagon. Daghan mo na ko giprank. Kuan mo ka buok. Basta daghan. Tanawan ni unya. Ayong nasama ni Kirby kay si Kirby na po ako ilaro. Human naman si Berta, si Dauming, human na, dayon, imuha. Sige na ha. Ako ni ikaw niya ha. Pag-sure, oy. Lagi nawala lagi akong cellphone. Usaon man ni. Dito mi ganina sa kuan, sa sapa. Din akong kauban mga bata. Anak na mami, ikuha to sa mga bata kaila ka to. Silingan raman na mo. Akong giadto ganina kay dili naman sila mo angkon. Wala man jud sila kita daw. Anak na mami. Masayang ba ato sa TikTok to? Hinatag ba itong Kirby nga cellphone? Saon na. Nang saon man ni, Yan, napa dito yung YouTube, no? Na dito ang YouTube. Why diha sa isa? Lahi man ni, kay dili raman ko mag-edit sa kung isa ko. Kanya ako gamit karon. Napo dito ang TikTok, me. Ako'y. Dong Michael, Manuel. Ako wala kang giprank ha. Ay, ako ni i-upload sa YouTube. Sige, ayong sama kay daghan kong i-prank pa ha. Out ako, ha? Nakulbaan ko. Ayong sama kay daghan kong i-prank. Ayong sama. Ikuan sa kamera, nawala akong cellphone. Kabantay ka ganina? Naraman nila yung cellphone. Katong iPhone, ay katong ito, Samsung. Dili, katong Realme. Nawala. Alisa ba? I-charge ko ni mo.
Na, wala gyud, nawala gyud Will. Saan man ni Will? I-charge man ko nimo. Miss Kuli. Ha? Miss Kuli, i-charge ko nimo. Dili naman, wala ni mo kwa dire. Hoy, buyag, wala ko nagkuha cellphone, oy. Dahil-dahil ako dira. Wala naman good. Miss Kuli ba? Miss Kuli, aming number ni mo, be. Kasi number ato. Dili na siya mugana. Saan man ni Will, uy? Uy, pag sure, wala ba ako nagkuha og cellphone. Saan ko man ang cellphone. Kita ra biya na dira. Unsa man dili man makita imong naong, unsa man imong naong di ay? Ha? Asa di ka nawala jud Will? Wala ba dira kay i-charge pa ko nimo wala koy anak ko so ano. Wala pa koy anak. Unsa na? Kasi kay mong istorya oy. Wala oy. Muli sa ka mo ani ka diri balik dili na. Mo balik ko kinawala mo pa. Oy prank ra oy kay ko ikuha sa YouTube. Buang siguro ka oy. Kay na patag. Okay, deadline. Day nakuan ko rin nawala akong cellphone day. Bago lang. Ay nawala. Katong kuan ako ba katong naa ditong Google Chrome o kaning kuan saon man hinako oy. Naman ko ko'y bisita. Nya. Yung saon man to day. I-change tuloy kung saon to pag-change password. Basig na dili na mamiskulan. Wangan nimo na unsa man ka asa nimo. Katong karaan ako ba? O gani ano nagkuan man pug kang ano. Nawala man po. Nagkuan man kanang naaman ko ganina gud bisita gud unya nanulod man sila mga bata. Ay, atay. Saon to? Naw saon man ni day uy. Adlok nimo na unsa. O nawala day, nawala gid siya. Gani mga bata dito. Katong kauban ako sa sapa ganina dayon nawala gid siya. Oto. Ako na ano. Dili na mamiskulan. Ayaw to katong kuan, katong number na ko nga tawag-tawag ta, katong isa man ako, di ba? Duha man akong cellphone sa man ni uy, no problema man kuan ni uy. O gani ang imong account dito ah. O day, tuloy lang ko unya di saon to day, mag-change password ta kabalo ka. Oo, sige. Da uy saon man ni uy, nagkuyawan jud ko ay kuay. Dili na pa nawala. Bago lang, dili na mamiskulan. Signara dira. Eh chika berta ako ning iposa kay prank ra biya ni. Yawa. Buisip. Ayaw sama ni Kirby, ayaw sama ni Kirby. Ayaw sama ni Kirby. Ako ni content ka, ako'y content. Ano din ba yan? Ayaw sama ni Kirby. Ayaw sama ni Kirby ha, kaya ako... Wala ka kasagang, no? Sige, si Kirby na po. Ayaw sama ni Kirby. Ayaw sama. Mana man si Antigo. Mana si Antigo. Di na silingan na mo diri. Humana po. Ikat-kat na mo na ko niya. Sige. Ako ni ikon ha. Si ayaw sama. Ay, ito magtama na kinalaman. Dong, dako kay kong problema dong. Ano man? Kato ganina ba, di ba? Nagnato mig sapa ganina nasa kong TikTok gi-upload. Oo, wala mo ka man. Karon pa ko open kami. Ang katungkuan ba kung isa ka cellphone na dito tanang account nawala. Di na mamiskulan karon. Napatay na. Sao man ni oy? Pwede di ka na sana maulit. Sao man ni dong oy? Mao jud ko problema dong ay dako kay ko problema ron di ko katulog ani. Wala yung nagdinangkan po ka mami. Na mga bata man akong kauban murag nahagbong dito sa bulsa. Sao man to no? Kaya ina ka, duri lang to, bahala o ka ng
Tagaas na mo or other kuan. Saon yun ni, uy, nadadako kay kuan ba hinatag ra ba tong cellphone na? Isa may gahatag abdo. Si kuan. Si Kirby. Gila? Si wala kay lahi kasi kay Kirby to kag Davao. Patay ko ning Kirby. Ano ka din ang hatman taong ka mami kung sa man ka nga mura man ka. Danghap kaayo kay namo po naligo ko nga gwapo kaayo di tan-aw ko siyang bukol kaayo. Sao man ni oy? Pag- Nangyagan mo rin ka tayo. Pag tanaw na ko kay murag kuan ba kanang ugdo kaayo, mao to na pag taud-taud na wala na akong cellphone. Sao man ni oy? Kung to. Ako untay manguot, niya ako magikuot. Namula maunahan. Hi dog, ay prank ra ka na ako sa YouTube ha. I-upload ta kaon niya. Wala ko ilay content kay na community guidelines ko kanina sa YouTube. Ako ni content niya. Salamat dumi. Ayog sama kay daghan kong i-prank. Ayog sama ha. Sige, salamat. Kay ma-notice man po ka na ako dito imong YouTube. Ako mong pong i-appeal. Sige, bye-bye mami. Thank you. Sige, ampeng. Dong, nawala akong cellphone dong ay. Akong isa ka cellphone dong na ditong YouTube. Sao man to dong? Ha? Asa to magiputang? Naligo mo migsa pa ganina. Na. Napagtawag na ko karon sa cell number dadto kay dili na siya makuan, di na siya makontak. Nga mga bata naman kong kauban. Sao man ni oy? iPhone to, iPhone. Dili, Samsung to siya. Kung karaan, naadito ang akong Google AdSense sa kwarta sa YouTube. Tiin na nyo imong account. Kapalo ka sa mga account. Nang sao man ni dong, oy. Nung taga-asa gani ka, nung Davao ka, no? Nang sao man ni dong, oy. Ano man, patrace up mo. Dili na makontak. Unya, okay pa man ako ang kuan karon. TikTok, naa pa man siya. Pasig mawala na ni ba? Nawala mo ko ng password. Di na ko, malilimtan ako. Dapat, i-connect man ka naman sa Facebook ang TikTok. Oo, unya, hasta ang Facebook ay nawala man po. Di mo ko kabalo na mo kuan. Nalimot ko sa password. Ayun na lang. Pwede pa man na ma-recover naman na yung marag forgot password. Pwede ni mo ilisan, pero ilisan ni mo number nga wala pa nagamit sa Facebook. Ma-recover pa na basta Facebook. Pero kanang YouTube, ambot lang kay wala pa alam na. Nang sao man ni, uy. Nakuyawan jud ko dong ay. Pero dong, salamat do kay giprank ka na ako. Ako ni edit sa YouTube ha, unya. Okay na, oy, wala ko'y content. Ha, ako na i-post unya ha. Sige, mami. I-notice mo po ka na ako dadto. Ha? Okay. Okay, bye-bye. Ha? Ha? Na TikTok. Oh, notice ako imong TikTok. Pag-comment ka ron sa akong video sa TikTok kay makuha na ko imong profile dayon. Amping mami, God bless. Oh, God bless na kuyawan ka? Wala. Puray, kuya, one cellphone naman na. Sige, ayong sama kay na pa ko i-prank silang Kirby. Daghan mo kayo tanawan ni Ron. Sige. Mala, nanawag. Dung na ako'y problema ba? Naman. Akong katong isa ka cellphone nga naa dito ako ang Gmail. Nawala ang ganina, naligo kong sapa. Ha? Sao man to, oy? Asa to ko itong nagkuhan ka sa TikTok? Katong naa dito tanan ako ang YouTube, Gmail o password sa kuan, TikTok naa tanan na karon kay okay pa man, nakita pa man ako din kuan ba dili na makontak man gud ang number. Sao man to? Naligo ni mo? Naligo ko ganina. Oo. Ang saon to dulan, nalimtan man ang password. Murag sa ang gamiton manatana kay ang number na imong gi-verify ato.
Laon Ikaw sa may pangitaon na tana. lagi di jud ko kabalo dong ay saon man ni oy. Aon sa ang imuhang Google may nawala. Tanan naa dito ang YouTube. Wala man ko nag-log out good, log in man ni per me. Hasta TikTok naa dito tanan. Na di na makontak karon. Dili mahala. Kaon man na. Saon gani ni? Dako kay ko problema, di na makontak. Saon akong tawag? Wa ka na reset or naunsa. Nawala man siya, di naman ako makuha ng cellphone. Doon na may mutubag. Nawala yung cellphone dyan. Oh, nawala. Dito kong sapa. Nay, naligo ba niya? Gwapo man ko rin. Tanaw ko niya maayo. Kay nag-brief raman siya. Unya, dito, nawala naman. Sao man ni, uy? Nawala. Nakabrief. Dog Bonske. Ayok sama kay giprantik ka ha. Ano kay sa YouTube niya? Practical niya. Nakulwa ang bugko kasi kung dumong Google may nawala. Ay, nakakali mo, me. Hello. Unya ha, ikonta ka ha. Iyan na, screenshot na ni mo ang YouTube ug TikTok para makuha na ko, mausan ako og notice nga. Nakulwaan, huwag nung napil. Sige, bye-bye ha. Ayok sama ni Kirby. Di ma print, tabangi po ko print, oy. Ano man? Katong akong, di ba, nakita ni mo ganina sa sapa, naligo, me? Ha? O, nawala akong cellphone yan. Naamang ko dito ang YouTube na ako na karon dili na makontak ang cell number. Saan man to? Ha? Ano? Imong ginabiyaan? Ganina kay naay naligo na nag-ukas-ukas man tong laki ba nag-brief bin ako pong gilili. Nya pagkahuman, naay mga bata gasunod na ako. Nauto murag nahagbong ang cellphone kani akong gigamit karon is kato man ni isa rin nawala jud siya naa dito na limot mo ko sa password nako good. Sao man ni? Kung mo kuya idea, ikuha ni i-try o forget password daw ang imong email na makadala sa imong phone bago. Asa nga sabi mo na wa katong bago or karaan? Katong gigamit yun ako sa una pa. Naa dito tanan. Naa dito ang katong sahod gani sa YouTube katong sa AdSense nako naa tanan. Wala na nimo kay sa email naman siguro na nimo sa or sa email mas lang nag-send sa imo siguro, di ba? Ay, ginoo ko, ay. Ayoko katawa i-print ba? Laigay ka, friend. Ano ba? Ayaw sabak. Malili mo. Ayaw sabak kay. Giprank ta ka sa YouTube unya. Nalbahis lagi ka. Amil. Oh, ya. Ano kay masikat ka unya gyud. Aw na to nila. Aw na to mga reactions sa. Uy, klaro, uy. Ayaw sama kay dili man ikaw daghan man mo. Daghan mo. Ayaw sama si Luigi, wala na biktima na si Sir Luigi, si Chica Berta, si Bones Official, daghan mo. Sige, how did you ka, my friend? No, how did you ka? Wala feeling now. Sige, babay na yung sama sa dira ha. Sige, bye-bye.